What's up mga kamatfil? Atong lesson karon kay about sa division. Sa first video manata sa multiplication. So mag-division ta. So mao ni ang ato ang example, unang example sa division, x to the fifth power over x cube. So ang atong target ay keep, change, flip. Mao gini siyang pinaka basic if magisgot na ta og division. So, ang formula ni ini kay A over B divided by C over D. I-keep na to ang first term niya. So, kaning first term anhi kay A over B, mo na itong i-keep. Meaning to say, kaning x to the fifth over x to the cube. Then, i-change na to. I-change na to ang iyang operation from division into multiplication. So, mag-multiply ta. And last thing is to flip. Atong i-flip kay ang iyahang second na rational algebraic expression. Ang C over D. Ato nang i-flip kanang mahitabo, mahiwan na siya og D over C. So balikan ni siya akong gi-circular, balin ni siya. So from C over D mahimo ni siya og D over C. Then ang pag multiply ani niya unya ato ni siyang straight horizontally ra siya ba parehas ra gyapon sa pag-multiply in ordinary na fraction. So a times d all over b times c. So that's the only thing na kakalainan nila. So adito sa ato ang first example ato ning hinanay answer, x to the fifth power all over x to the cube divided by 3x cubed all over 5x squared. So first, atong step number 1 is to keep the first term na rational algebraic expression. Ato ra na siyang i-keep. Unya, ato sa ni siyang kuan second. Pero itsa natay i-reason sa nato ni kay kuan x cube ang naa sa denominator. So mag x cube ta. So atong i-multiply ang x cube sa then atong i-change ang sa into multiplication then atong i-flip. So 5x cube or dili siya mao x squared ni siya dapat. So atong i-reason. So atong siya i-reason. So ang idea ani actually kay nag keep ta or atong gi-stay ang first na term sa rational algebraic expression. Atong gi-change into multiplication ang sign, then atong gi-flip ang second na rational algebraic expression. Ang numerator na himog denominator, ang denominator, numerator. After that, atong i-multiply. Ato lang siyang straight na multiplication. X to the power times 5x squared all over x cubed times 3x cubed. So, mao na siya. Ang kung nakabantay mo, actually, ang application sa kung mag-in factor mo, like kani, 5 ka buok ka x, atong gisuwat ra, sa ubos po, tulo ka x, then multiplied by 3, tuod sa tulo ka x, then multiplied by 3x, x, wala nilang space, atong ibutang sa pika sa usa ka x. So, kana sila, sa multiplication ng kung ato na-applyan og rule sa exponent or law sa exponent, ang mga exponent na natay base na a to the power of m times a to the n. Para sila base, ang mahitabo ato nang gi-add. Atong gi-add ang mga exponent. Basta ga-multiply tag exponent. So, ang mahitabo 3 plus 3 equals 6. Kung nakabantay mo, manotice ninyo unya, ting dapitan natin unom ka x sa denominator nato. Sa ato ang numerator, ato ning ma-divide na ang mga same nila og variables. Kay as is 1 man na sila ma-divide to 1 unya 5x then x ang mahitabo na ni karon mangita tag similar nila then para ma-simplify lang gyud siya. Pero kung ganahan mo gamit sa love exponent then go for it. For example sa denominator naman ay 7 5 plus 2 7 man na, then sa numerator ng 7 sa denominator 3 plus 3 6. Sumusaka ta. So, obviously, natay usa ka x sa taas na mabilin in that process.
So muna tayo x diha. So natay nabilin pa. Then ang mahitabo kung nakabantay mo, di ba? 7 sa numerator, then 6 sa denominator. So mahimo na siya 1 sa x sa taas, then 3 sa ubos. So all in all, mao na gini siya nga to ang final answer sa example number 1. So I hope nakita na ninyo. Then to the first example, ang akong na-apply ani kay law of exponent ug ang n factor. Sige, example number 4 na punta actually sa third lesson na division ug multiplication. This will be the last and the final example. So magsugod ta ani pag-answer sa pagtanaw sa tong first na numerator, ang 7x squared plus 33x minus 10. Atong gamiton na method kay AC method. Kung naglibog mo or mo kabaw kung unsa ning AC method, this is a kind of method sa pag-factor na mag-base ka sa formula na ax squared plus bx plus c. Atong target ani ang a ra gyud og ang c, wherein ato ni silang i-multiply. So sa tong example, ang 7 i-multiply nato sa negative 10. And in this example, a og c na siya. Ang result nila mo ni siya ang negative 70. So kung amo ni multiply 7 times negative 10, negative 70. Then kanini siyang negative 70, inyong target na pud ani mangita mo og factors sa negative 70 na mo add ka, or let's say ang sum ani nila, ito is what ang sum niini kay mo add siya sa middle term. Kung sa middle term ani nato ang trinomial is 33 atong middle term niini. So kinahanglan ang factors na makuha nato sa AC mo sum up or mo add ka na nila, ang result kinahanglan kay 33. Magsugod tag divide sa 1. 1 times negative 70 mo na siya, negative 70. 2 times negative 35, pwede gihapon, negative 70 gihapon na. Pero atong padayon nun until such time makakuha ta sa tanan niya ng mga factors. 5 times pila man ang atong kuha na negative, pwede siya negative, I think it's negative 14. So 5 times negative 14, ang result niya na kay negative 70 gihapon. Then mag-negative na ta kay 1 another po, negative 1 times 70, negative 70 gihapon. Negative 2 times 35, which is negative 70. Nya kung imo nang i-add, to imo nang tan-awon, negative 2 plus 35, ang result kay 33. So 33 ang result. So mo na itong factors, mo na itong gamiton na factors, pero dili pa ni siya ang finale kay this is leading coefficient niya kay 7, which is dili pa enough to atong gibuhat dito. So atong buhaton, given na ang result kay 33 iyang middle term, kung ato na siyang i-break into pieces, negative 2x ni siya plus 35x. So diha x squared negative 2x plus 35x minus 10. Sa ato na siyang given. So atong tanawon balik mo ng given nato. Kanang i-circle nato diha. So ang mahitabo ani na naman tay kanang matawag na factors sa iyang middle term. So ang buhaton nato ani kay ato ning gamitag duha na ka method na pod. Aside sa AC method na tay GC or GCF. GCF nato siya or ato ning i-grouping. So grouping o greatest common factor ang pangitaon. So sa first na group na to, ma-factor siya into x. So 7x squared divided by x, 7x na lang, then 2x divided by x, mahimutag 2. Kaya wala na may 2 diha. Mawala na yung x. So next na pod na group, 35 divided by 5, natay 7x minus 10. The way na maka-answer ta or maka-conclude ta na sakto atong answer, kani ato ang parenthesis. Kung same na sila og result, it only means na sakto atong answer. Kunya ang factors niya kay x plus 5 times 7x minus 2. So mao ni atong answer sa atong numerator. Atong gamitan GCF o factoring by grouping. So this part ato ni siyang kompletuhon
via atong ibutang atong answer ganina, which is x plus 5 katong ganina dito, x plus 5 times 7x minus 10 all over ato ni siyang i-divide tanan sa x plus 5 divided by x plus 5. Then ato ni siyang i-multiply. Ay mo kalimot sa tuang flip change sa keep change ug flip na idea. This is how to use or how to solve division of polynomials or even fraction. Rational algebraic expression. Then 2 all over 14x minus 4. Kaya ato man gi-flip. Then atong gi-change yung sign. So after ani, gamiton na to ang direct way sa pag-multiply. Ato rin silang isikit. Pero ato pang i-cancel out on ha. I-cancel out na to ang ma-simplify pa nato. So what we have left here is ato nang isikit atong answer ani. So na tayo 7x minus 2. I-multiply nato ang expression into 2 all over ang result ni ini kay sa 14x. So kani pwede ba ma-divide og 4 kung nakabantay mo divide by 4 ay mo 1. Dili 2 dapat 2. Sakto ba 4? I think dili. Kinahanglan atong answer ni kay ma-divide siya og 2 day 2. Then kay 14 divides 2 7 man. So 7x minus 2 kay 2 times 2 4. So ato siya gi-factor via GCF, ma-cancel out tanan, ma-divide into 1. 1 ang result. So ma-divide sila, ang result na kay 1.